Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, o Ginoo. Gisugilon usab ni Hesus kining sambingaya ngadto sa mga naniguro nga sila maayong tao ug nagtamay sa uban. May duha ka tawo nga nangadto sa templo aron pagampo. Ang usa Pariseo ug ang usa kobrador sa buhis. Ang Pariseo naglain pagtindog ug nagampo. Nagpasalamat ako kanimo o Dios nga ako dili hakog, dili limbungan ug dili ako sama ni anang kobrador sa buhis. Nagpuasa ako duha ka adlaw matag semana ug naghatag ako kanimog ikapulo sa tanan kong abot. Apan ang kobrador sa buhis nagtindog sa layo ug dili gani muyahat ngadto sa langit. Nagpamukpok siya sa iyang dughan ug nag-ingon, O Dios, maluoy ka kanako nga usa ka makasasala. Unya miingon si Jesus, sultihan ko kamo nga ang kobrador sa buhis ug dili ang Pariseo mao ang gikahimutan sa Dios sa iyang pagpauli sa ila. Kay ang tanan na magpataas sa iyang kaugalingon ipaubos ug ang tanan na magpaubos sa iyang kaugalingon ipataas. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, o Kristo. Ang pagampo duha sa daigya po na kaklase. Dunay nagampo na ikalipay sa atong Ginoo, naa say nagampo na dili ikalipay sa Ginoo. Gisgutan na sa unang pagbasa nga karon sad sa ato sang Ebanghelyo. Matud pa sa unang pagbasa o gihisgutan sad sa Salmo, unsa to? Makanunayong gugma, dili sakripisyo. So ang Ginoo mudawat man gina sa atong sakripisyo sa maning pagsimba, kaning pag-offer, kanang inyong paghugs, kolekta. Mudawat yung Ginoo ana, malipay sad siya. Pero kung wa kay gugma sa Ginoo ug sa imong isig katao, bisag unsaon panimog ampo, bisag unsaon panimog offer di ay dili malipay ang Ginoo. Gilingay mong tupad ing nahigugma kanako. Pangutan na ba? Aw di ka mahigugma ng imong tupad. Mao na, bisag unsaon panimog ampo, bisag mag 2,000 Hail Mary pa kadiha, Divine Mercy Chaplet alas 3, Rosario kaadlawon, Bilar inig ka alas 9 hangtod alas 12, hangtod pas gabi hala Rosario na sad, dako na kay kubal imong tuhod, pero gakus mo dang imong naong sa usa o duha nimo kasilingan. Way kapuslanan. Wa ginay kapuslanan. Muna, siguro nato na kining ato rong pagsimba mapuslanon. Pero musimba sad ka nga kunuhay na higugma ka sa imong isig katao ug sa tanang tao. Pero di sad ka muhalad sa Ginoo sa paghuog na lag kolekta. Aka na mas dako ng salaa. Kaya ang imo nagyong ang imo nagyong gisalik ko ay ang simbahan nagyod, ang balay sa Ginoo, anan ni samot na Hinoong kagkabati. So sa Pariseo o sa kobrador sa buhis, nalipay ang Ginoo sa kobrador sa buhis. Pulos po to sila nihatag. Kay bao ko nga katong Pariseo, faithful kay siya, kay law-abiding man siya, kada gid semana siya mohatag. Kato tingaling kobrador sa buhis, panagsara to muhatag, kay panagsara man sa to musimba. Pero muhatag ito kay ilam ng balao dito sa templo. Ang nakalahi lang
Ang kobrador sa buhis, wa makigkumparar sa iyang kaugalingon ngadto sa Pariseo. Ang Pariseo nagtamay sa kobrador sa buhis ug nagdaig sa iyang kaugalingon. Samtang ang kobrador sa buhis nagtamay sa iyang kaugalingon, wa magtamay sa uban. Nindot kay na kanabitang manaway ta, nindot natong sawayon ang atong kaugalingon. Sa mga political leaders nato karon, mga Marcos group, Duterte's group, o Pinklawan's group, kinsa Manila ang kusog kay motamay sa ilang kaatbang. Kanang kusog ay manaot ba? Kamo kay bawo na mo ana. Kanang kusog ay manaot siyang kaatbang, lain na sana natong basihanan, ayaw ginagbutari. Kanang kusog ay manaot sa iyang kaatbang. Ana magi panahon nga manaot, pero kanang kusog yung kay ba murag 100% na lang manaot sa iyang kaatbang. Amo tan-aw karog social media, naa diha makita nato ang tanang opinion og statements gikan sa mga ahensya sa atong gobyerno karon, gikan sa executive branch, pinaagi sa ilang speaker kanang singan anang ilang PCO ba na PCO Franz Castro, ari kag ombudsman Boyeng Rimulya, ari kag Kumilik, ari kag NBI, ari kag Congress. Ay no, ang Congress nasa pipila nga mo supak, pero sa ilang majority ba, murag ang gada ba, ari sa Senate, ang ilang presidente diha. Hapit tanang blames, padong yun ngadto sa former administrators, sa administrasyon ni former President Rodrigo Duterte. Kung atong tanawon ba, 99% tuagyod ang blame. Hasta ning mga malita nga gisulti nila ni aning 18 Marines. Ingon man ganing atong ombudsman nga, di man na sayo po ng ila nga kuan ang picture nagpakita na nga niadto pa ng before pa sa 2022. Ang mga malita ko no gideliver before pa sa 2022. Ana. So, at kisa may administrator before 2022. Nya ang dirisad sa NBI niingon sad, wa may delivery ngadto sa Ilocos pag 2023 hangtod 2025. Ani tubag sa mga lawyer sa 18 Marines, nganong di man sa nimo i-appeal ang 2022? Mga ingon ani ba? Nabitang ang tao nga dili mahigugma, dili sad na siya muangkon sa iyang kasalanan. Magsige pamasa ngadto sa uban. Kana bitang asawa nga di mahigugma, ang iyang i-blame kanunay ang bana. Bantay mo? Kinsang asawaha dinhi nga dili gyud mo blame sa iyang bana, taas ang kamot. Kanang di gyud mo basol ba, di gyud mo hatag og sayop sa iyang bana. Tanawa di ba pulos mo mga wa mahigugma? Pulos gyud mo way gugma. Kamong tanan way bana. May ratag mga matay ng bana ninyo. Nga nawa na rin mo duklok simbako. Pero nga nang wa man sa gyud mo isas niyong kamot, kay ni blame mo. Kani niya mga lalaki din kani murag naam sa gini mga asawa. Ikaw na be, hasta kamo de mga online. Kinsa man ninyo mga banaha nga di gyud mo blame sa inyong asawa kung dunay mga palpak sa inyong kinabuhi isip magtiayon. Ta sa kamot. Kuan na. Tabla. 0-0. Na kanindot unta kon ang mga leaders dili magsigig daot sa ilang isig ka leader, magtinabangay unta. Na karon na ako'y nadunggan nga balita, ang Iran mao di ay
kupot sa kontrol sa pag-transport, meaning oil transport sa kalibutan, na main diha nga channel nga dagat nga kanang anha ra gyud moagi ang main nga supply sa oil gikan dito sa Middle East padong sa kalibutan. Ang nagkontrol ana ang Iran. Nyagila na rong pugnan, i-close na tanan, paralyze ang tibuok kalibutan. In general ba? Unya, nganong buhaton mo sa nas Iran? Isip pamungot nganong giatake ni. Nya moingon sad ning mga Amerika o Israel, og di sad mo atakihon, kami man sa imong atakihon, kinsa maroy masunod ani. So isig sila og kanang hatag og pressure sa kalibutan. Naghatag og pressure. Unsa may ilang gigamit karon pag pressure sa usag-usa? Ang ila kunuhayng kwarta. Ang mga namugna sa ilang kwarta. Mo'y ilang gi-pressure karon. Mo nang niingon gyud si Kristo, dili mo pwedeng mo alagad sa duha ka agalon, di mo pwedeng mo alagad sa Ginoo ug sa kwarta. Ang kwarta mo gialagaran aning mga nasod karon nga mga isog kayo. Kinisang ato mga politicians nga mga isog kayo, nya mura ra ba hinuog kitang magtan-aw, magkatawa na lang tas ilabang mga buhat ba? Imagine nangita sila sa kamatuoran, ebidensya, kinsa gyoy nangawat aning ato mga trillions. Kadi man na ikalimod natong tanan nga naa ginawa nga daghang kwarta sa atong nasod karon. Nangita sila. Kung kinsa to'y mutug-an kuno, kinahanglan mo report aron mo tabang. Gi-announce na sa atong mahal nga Pangulo. O kanilang tanan, nga naas gobyerno, naghangyo sila, tabangin eh. Aron makita nato kinsa maoy utok nining maong mga pagpangawat og kwarta. Karon ay daghang nisulti nga ang nangawat og kwarta naas administrasyon. Na-mention na gyud apil na angan sa atong Pangulo. Mo-mention gani kaana tanan nga ni-mention nga kana si Romualdez, kanang congressman, kanang mga allies diha, mga cabinet members sa administrator o executive o ang head sa executive, maoy nangawat, ang nisulti ana maoy ilang imbestigahan diretso. Ikiha, ipapriso, isuspenso, automatic na. No, mo na gibuhat nila sa 18 Marines, mo na gibuhat ngadto ni Sergeant Gutisa, ngadto sa mga Diskaya, ngadto nila ni Mike Defensor, ug uban pa. Pero ang imo ganing isulti, musulti gani ka nga ang kurakot mao ang kaatbang mga Duterte, automatika with open arms. Gakson dayon ka nga you are credible, you are telling the truth. Pero adto gani ka mo punting sa administrator, ang isulti dayon sa ombudsman, sa NBI, sa Congress ug sa Senate, fake news na. Di na credible, questionable na, AI na. Pero ang mosulti gani, padung gani ng Duterte, bisan paghain na magikan, kana credible na. Nganong partial man kaayo, nganong di man consistent ang atong pagpangita sa kamatuoran, kay way gugma, way paghigugmag pagtahod sa Ginoo. Lingay mong tupad ing na consistent ka. Ako believe lang sa kus mga lawyers karon nga ning protector aning 18 Marines nga nisulti og kani siya si ni protector sa expose ni Mike Defensor. Gipangpailan man sila, gipang tagaag supina ngadto sa NBI. Pero ang ilang pagdepensa diha jud ako nakita nga kung gamiton lang yun ang balaod sa tinaro nga paggamit, makanga-kanga yun ang wa mo gamit sa balaod. Ang mga NBI lawyers mismo nagka-kanga-kanga sa pagtubag.
Yano kay musulti ang mga lawyers diri sa 18 Marines og ni Mike Defensor. Gi-question nila ang action kay ang action na gud gisupina sa NBI kay ang NBI gi-deputize kuno sa ombudsman aron i-ascertain ang kanang background information niining 18 Marines og sila bagay nagsuwat nagpirma sa kanini ang affidavit katong 18. Gi-appeal sad sila sa Mike Defensor, gi-appeal si Attorney Baligod, kanang ilang lawyer. Pero pag abot nila sa NBI, ang giingon sa taga-NBI dito nga lawyer, pasudlon og kwarto ang 18 tagsa-tagsaon nilag interview individually. Kay ila ko nung susihon kung credible ba sila nga mga witnesses. Gisupalpak dayon sa duha ka lawyers nga banggiitan kayo, Attorney Baligod, si Attorney Topacio og si Defensor. Malingaw ka kamo na kita ang tingin mo social media naminaw ko ba lawyer to lawyer nindo talaga paminawon pero mailhan gid nimo katong usa nga medyo nagdepensa sa dili maayong pagkagamit sa balaod og kining tinuod gyud nga nagbarog sa balaod nindot kay paminawon ay magkanga-kanga ang kadtong wala ko da pareha ra gud na nimo gud asawa ka imong pasanginlan imong bana nga nangabit nya siya gisadan nya ikaw sa day duna sa day kay kabit unsa may mahitabo inigtubag si imong bana maingon to ang kunon anako nangabit ko kay dugay naman tikang nasakpan nga nangabit ka unsa man ning picture tanawa ni makanga-kanga ka mas may pag mag-inang kunay mo sa inyong sala dong pila imong kabit mingon sa nang imong bana upat ang ako usaraman giupat man sa nimong imo mana pasaylo ako dong nakapangabit kog kausa mingon sa nimong bana pasaylo asa kong nakapangabit kog kaupat day wala husay na pero gimo jung i-insist ako waysa ang atong presidente ang atong speaker sa Congress o ang atong ubang mga congressmen wa na isa limpyo gina sila ang sadaan kamura gyud patay ka diya labi na gyud do na kay gibuhat nga sala mo na ang kobrador sa buhis gikahimutan sa Ginoo kay wa siya maglipod-lipod sa iyang kaugalingon gisaway niya ang iyang kaugalingon gipukpok niya ang iyang dughan og igo ra siyang miingon Ginoo maluoy ka nako kay ako makasasala wa na siya miingon kaluy isa na ang parisiyo kay animal sa nakayo wa na mao na gitawag kung sala na gani atong hisgutan be honest to yourself hilingay mong tupad na pilagi sa nimoron na pilay imong sala nang kanibitang pasaylo do naman ko'y formula anang forgiveness ug ang first gyud nga step aron magkapasayloay mo mag-inangkunay gid mo sa inyong sala ayaw ipasangil ang tanang sala nga naara na sa imong gikakontra pag inangkunay mo ang kuna ang imong share ang kuna sang iyang moangkon sa chest iyang share pananglitan na ako'y gihusay nga banag asawa ang asawa pertig yung lagutas bana kay nangabit pag atubang na nako nilang duha honest kayong banang ni sulti tinuod na day nakapangabit ko kay kapila man sa kunimo giinsulto mohangyo ko nimo imo kong iwakli imo pa kong insultohon imo pa kong daghan ikagpasangil niya ang atong obligasyon isip ba nag-asawa wa naman nimo tubaga di na gani ka motupad og higda na kus kwarto adto na kaslaing kwarto pasangil lang nimo sa mga bata hay naman ang atong pagkabanag asawa ana nya makabasol karon ako maningadto ko diha na po sila gi ko nako ikaw sa kay angkon-angkon si mong sa kanang wakli-wakli nimo dako kay nang sa maubit ang pagkasal ninyo kinuptanay mo sa inyong kamot wa mo magwinaklihay og mintina na kay hangtod nas kamatayon kasakit o kalipay pagkuptanay mo sa inyong kamot anong giwakli mo na nimong kamot sa imong bana hikap naman ta nagsugod nimo unya pagwakli nimo asa man na niya ihikap adtos lain ya karon mo basol ka niya mo kagbuang ang kuna nga nangwakli ka
Sikag pasangil, labad akong sakit akong buko-buko, sakit akong tiyan. Pasangil, makak. Tiguang na ta. Wa ka di ahilasi. Huy, baliwon ba yan? Nindog na tayo. Mga igsoon, ato karong himuon ang atong nobina alang ni Senyor San Jose. Mga igsoon, si San Jose gipili sa Dios isip mahimayaong patriarka sa simbahan, putling esposo ni Maria Santissima ug amahan ni Jesus nga atong manunobos, na sinati niya ang tumang kasakit sa pagmatuto ug pagpanalipod sa batang Jesus, sa hilom ug putli nga kasing-kasing na sinati niya ang kalipay nga langitnon, busa, uban sa mahigugmaon ug mapaubsanong kasing-kasing, himuon nato kining santos nga nobina. Palihog mangluhod, pagampo sa ikalimang adlaw. Santos uyamot nga amahan ug patriarka Senyor San Jose, tungod sa kasakit nga gibati sa kasing-kasing mo, tungod sa sugo sa anghel, minlakaw ka paingon sa Ehipto, uban kang Hesus nga imong hinigugma, ug sayang santos nga inahan, sa paglikay sa kabangis ni Herodes, nga nangita sa bata nga Dios, sa dakong kakugi, aron kuhaan niya ang kinabuhi, ug nahimo nga bag-ong kasakit sa kasing-kasing mo, nga mahigugmaon ang mga kahago, kahangol ug mga peligro, nga giantos sa Dios nga bata, ug sa iyang halangdon nga inahan, niadtong dalan nga mapait ug hataas, ug tungod sa kalipay sa imong kalag, nga nakita mo diha sa pag-abot sa Ehipto, nga tungod sa pag-atubang ni Jesus nga halangdon nga hari, nangabukan sa yuta ang mga larawan, nga gipakadiyos sa mga tao sa Ehipto, ug ang mga yawa minggula niining mga larawan, nangamuyo kami kanimo, nga iampo mo kami ug idangat sa Dios nga atong Ginoo, nga gub-o niya ang mga Dios nga bakakon sa among gugma nga walay pulos ug sa among dautan nga kailibgon, aron si Jesus lamang ang magpuyo ug maghari sa among mga kasing-kasing, ug mangayo usab kami kanimo, nga idangat mo kami nga sa gipangayo namo niining novena, kun angay sa himaya sa Dios ug sa dungog mo. Amen. Jesus, Maria ug Jose. Ato karong pangayuon ni Senyor San Jose ang mga grasya nga atong gikinahanglan. Palihog manindog, sa matag pag-ampo ang inyong itubag, sa pangama ni Senyor San Jose Ginoo, kaloy kami. Sa pangama ni Senyor San Jose Ginoo, kaloy kami. Nga ang simbahan mahimong siguradong dangpanan sa mga makasasala ug sa mga sinalikway, magampo kita sa Ginoo. Sa pangama ni Senyor San Jose Ginoo, kaloy kami. Nga ang mga publikong alagad magpakitag linaing pagtagad alang sa mga kababayan, sa mga kabataan, sa mga ilo ug sa mga idaran ug sa mga walay puloy-anan, magampo kita sa Ginoo. Sa pangama ni Senyor San Jose Ginoo, kaloy kami. Ngalig-unon ug hugton sa mga matuuhon ang ilang pag-ampo ug pagpinitensya ilabi na sulod nining panahon sa Kwaresma, magampo kita sa Ginoo. Sa pangama ni Senyor San Jose Ginoo, kaloy kami. Nga ang mga masakiton makasinati sa makaalim nga gahom ni Kristo, sa ingon magmalaumon sila, magampo kita sa Ginoo. Sa pangama ni Senyor San Jose Ginoo, kaloy kami. Nga si halangdong Teofilo kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw, ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Sa pangama ni Senyor San Jose Ginoo, kaloy kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug pagiya nila ni Santiago Apostol ug San Vicente Ferrer,
magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa ato mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Sa pangama ni Senyor San Jose, Ginoo, kaluoy kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Sa pangama ni Senyor San Jose, Ginoo, kaluoy kami. Nga ang mga nangamatay makatagamtam sa kahayag, sa kalipay ug sa kalinaw didto sa langit, magampo kita sa Ginoo. Sa pangama ni Senyor San Jose, Ginoo, kaluoy kami. Tanan, langit nung amahan, imong gipiyal kang San Jose, ang imong bugtong anak, si Maria Santissima, ang imong pinili na mahimong inahan ni Jesus, mihatag usab sa iyang timos nga pagsalig kang San Jose, isip iyang bana. Busa, dawata kining among mga pangamuyo kanimo, nga gituboy namo uban sa mapaubsanon nga kasing-kasing diha sa pangama ni San Jose, ang maunongong esposo ni Birhen Maria, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapusulanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Dios, gikan sa imong kaluoy na dawat namo ang imong mga misteryo, nangamuyo kami nga makapasidungog kami kanimo ingon sa angay, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausap kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing, Amo nagibayaw ngan sa Ginoo. magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Amay mataro. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay, makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong kabubuton nga magpasalamat kami kanimo pinaagi sa pagpugong sa kaugalingon, aron kini maoy makabadlong kanamong mga makasasala sa among kamapahitason, ug aron sa among pagpakaon sa mga gigutom gumikan sa among pagpugong sa pagkaon, makasunod unta kami sa imong kamaluluy-on ug kaayo, ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Husana sa kahitasan, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Husana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo malawas og dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niining ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis,
Mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug Panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik ngan. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuan nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuan nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, Santiago Apostol, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo, among manonobos. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Maanaaw sa kanin. Atong ipakita ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios na nagawagtang sa mga sala Sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mukalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamahayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus,
nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita. Itugot o maluluyon nga Dios nga sa kanunay among hatagan sa matinud-anong pagtahod o kalawaton uban sa makanunayong kasing-kasing ang imong santos nga mga sakramento. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Diyos nun nga kalinaw. Nya mahitabo ra ni kon kamao gitang moila sa atong sala, nya dili ta mamasangil o makikumparar sa lain natong mga igsoong makasasala. O, salamat ninyo ha nga mga buutan nga sige palit og slot. Padayon tagpalit ang atong grace tag 100 pesos per slot. Nya na ni 70 slot challenge nga tag 7,000 per challenge. Ang atong PPSC part 2 ang atong presyo ani tag 100 pesos gyapon. Nya do na ni 163 slot challenge nga tag 16,300 per challenge. Ang atong DPR tag 100 pesos. O gusto mong challenge o sa kabalay ang kuna, bali 75,000. Karon 77 pa ang atong mabuhat nga balay, nya ningkamot ang mapunan pa ni. Salamat kays namalit og slots, atong pakpakan ang tanang namalit natong slots. Nya ang atong mass wedding, palihog og padayon sa pagpangimbitar. Daghan patag mga slots karon, mga 100 pa kapin, mga 113 pa ka slots. So sige lang gyud pa-register diri sa atong opisina aron ma-interview din mo sa atong mga taga FLA. Anya ang ato sang YouTube channel kaning Padresiano Ubod, padayonan ninyo ang pagsuporta niini. Doon na ni 287,000 ka mga subscribers. View, like, share, subscribe kada gid adlaw ha. Nya ang ato sad nga kuan kaning official Facebook page mao ang Archdiocesan Shrine of Santiago Apostol de Compostela. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manaasab kanimo. og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa atong padayonon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos.